Gusto kong imong susihon kung wa bapuig daot ang elemento kining kwartuha. Makakita ka man kaha sa tanang oras. Waray ni Puyo Lala, oy. Pero, dunay pipila ka duwende nga mo bisita aron magtuwa-tuwa. Unsa? Unya karon. May mo bisita ba? Gusto kong makakita. Unya karon. May mo bisita ba? Gusto kong makakita. Mukawas na sila pagsuot pa lang nato. Kung gusto ka, adto ta sa likod ning bay, sa punuan sa akasya, diin na ay bundo. Naa sila dito na muyo. Kun mao, tinuod gyud di ay nga dunay nagpuyo sa mga bundok. Asa mo ito paingo si nanay? O si Indayana? Uwa ko kay Bawdong, oy. Busy baya kog luto diri sa tupaniod to. Gikan ko sa prayer room. Unya, nanggawas man to og milipot dito sa likod. Lakaw, sundanong. Buwang imo na oy! Ako pa man. Sumpay pala oy! Gikan ko sa prayer room. Pwede tinaw kayo kang ikidias man to og dito sa likod. Milipot sa likod. Man to og milipot dito sa likod. Lakaw, sunda sila dong. Dinhi ka lang. Apaso na ko ang luha. Anong sa lula? Naamay tao. Oy, hala, sikap man na. Nangisi sa punuan sa akasya. Patlunga, lula. Kay naian niya ang mga duwende. Unsa? Unsa? Pare. O sabi kay gagmay mo sila. Nagsawit ta. Magsabi na mo. Kap! Kapitan! Kapitan ni sa barangay? Kasi Kakatul! Tabang! Tama! Kap! Unsa o man ka na mo pagtabang? Ay! Sisisa ng imong siper. Ingi! Kadako ni mo bunal ka po. Ingi! Yung nga imong mata, lula. Nay! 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 Oh, kung sinahita mo! Papa, iyang giihian ang bay sa mga duwende. Nasuko ang hari sa duwende. Oh, nakakita ka. Yan. Tawagi ko po yung tambali ko. Oo ka. Tambalan ti ka. Dong Joshua. Dan una to si Kap sa bahay. Mahal na hari! Madami ko makaligo! Nanimahuming ang suganina! Salwahis ng tawhana! Bitawa nga to eh. Oh, kadoon na daw. Saan naman ka? Kumuha mo na! Imo na, Dubindos. Kumuha na to! Ay, mga rinis. Ang sabon mag-rinis. Mga rinis, kalalis. Ang eh. Naipit ko. Dili man mahay katong mangtaw. Kasa dyan. Kadtong maong tao. Dili man mahay katong mangtaw. Mangtaw. Ako na ko yung utin. Dili man mahay katong mangtaw. Tong parasan. Ako bagon ko. Bagon na to payaw ang iya ha. At laro ng tagam. Sige. Pasensya ka na ha. Mutambal ko nga magpiyong ang mata. Ha? Ganun mo piyong ka man? Sorry. Kaman. Sorry. Piyong ka man? Lain tat kayo. Gunang batuta. Sige. Sige. Ganun mo piyong ka man? Lain sad kayo, kapoy.
imuha manggod ang akong tambal. Sorry, ay! Sting. So, isa? Parehas ka raw. Imo, ayon siya kaayo, kapoy. Pulyan. Ay, kunalos ka raw. Lain siya kaayo, kapoy. Imuha manggod ang akong tambalan. Makulbaan ko og mulimbakog unya ang imong bitin. Yung sige binuang diha po yan. Dali tambalin tayo kay nag-alanga ang nihubag na naayo. Katol! Nangihi ka man sa good dito sa may bundo. Tanawa. Gitong Gitunginahan. Ditunginahan ka. tungina. Ditunginahan. Tanawa. Tinuod ka, Indayana? Nakita ni mo ang mga duwindi, ha, anak? Unya, ay, sorry, nga di ay. Tinuod ka, Indayana? Nakita ni mo ang mga duwindi? Tinuod ka, Indayana? Nakita ni mo ang mga duwindi nga nailian ni Kapitan? Oh, ma, loy ka ni akong Mika kay nakaligo, sad. Maudi ay, nga nasuko ang hari sa duwindi. Oo niya, anak. Dili ba sila manghilabot nato? Depende. Kung mapasakitan nato sila. Ila, iyan na. Iyan ang gipakuha ni nanay nga mga herbal. Tuas na sa sala. Ihatod nila na dito dong. Kay atimanon ko pa rin ubang mga naglinya aron magpatambal ni nanay. Kay buwing giton unya ko. Lakaw na lang, nay. Ati man na itong uban mong pasyente. Naano man ang gisugo mo na ako. Diya na mo. Kung mahurot na tanan o kakuha, makupos na ka ng imuha kap. Tanawa. Unsay naas panapton. Oh, hala. Ha? Mga bas o mga batong gagmay. Batong. Bato rin. Batong. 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 Gagmay. Batong na, oh. Kung batong. Dia. O kakuha, makup. Pero, Batong unsay nga naas gagmay ba? panapton. Dia. Bato nga gagmay na lang. Lapton. Ah, Mga batong gagmay. mga batong gagmay. Lapton. Tanawa. Mga bas o mga batong gagmay. O, uy. Niya ba'y mga dahon o mga sangang gagmay? Nasuog ni tanan diha sa imuha kap. Kay bulugan lagi. Lala, magtuwa lang ko dire sa likod sa bahay, ha? Oh, dili ka magpalayo ha, yana. Kay magtimpla pa ko sa mga herbal nga hapas alang sa pasyente. Dili, laki lala. Nahurot mo nagtambal ang mga naglinya? Oh, Kap. O, kumusta naman? Mihiyos na ang mihubag mong kinatao. Luis Ginoo. Medyo mikupos na. Pero mukatol po sa halagi. Os bilang unya nagtambal sa inyo. Padadaan na ti ka og lana, ingon man talo. Kining, Pulyan. Yan higi ko kay importante akong tuyo. Makisulti ko nimo. Nadiscuss sa noon ko. Unsa man unta ka na, Kap. Pulyan, kining, pagita mo kabalidan. Kay may gusto mo to kung beach ni Indapita. Unya, butang nilang zipline gikan diya sa gamay nga bungtod. Paingo sa atong nga isla. Dugo ko niya tag mga turista. O, mo sensure kini ka to isla. Yun na, paragod, Kap. Mong kuhaon kining among dipuyan. Yuta ni sa akong katiguangan. Unya, kuhaon mo lang sa dakong kasayon. Pulyan, project kini sa kadakuan. Igo lang ko nag-implement. O kung dili kami mosugot. Magpugos mi guba ining imong bahay. Inimulis ka lang. Unsa?